Tilam, pamit yung mangga prabuyat. Agyan, basta kinawat. Basta kinawat, tamis kaayo. Hi vlogs! Hello mga attitude. Hi, hinara dali. Karon na-sign. Nami sa Purok 4 karon. Yes guys, Bungtod nalusot sa Barangay Uno. Ano siya ang bungtod diri. So, nangapas na tara. Nangapas ang mga bayot kay, you know. Gusto week adventure. So, nangapas ang sa mga Canalians out there. Kaya nangita sila og mga salag-on kay birthday lagi atong Osaka panuway. So muna ni among background full of green kana siya. So nara open niya gisayang kay gikaon sa git it kuyabog. So lami kay pagkapin niya sus lami lami pagkapin niya lami kay pagkapin niya. Naunhan mig harvest sa bagtok. So, sayang kaayo fresh from the farm unta sus kinuha ko sayang nagbayot sus ay nabayot din mo po dyan mangihi nga dako na maglagay. Look at pinya lagi basta kalabangan pwede pa na mahin. Hala clean ay kalabangan pinya yan yung pinya clean yan yung pinya ay pinya dali Araw pa. Dimi ka. Uy, kami nakakita. kami nakauna ha. Dira-uda ko kayo. Kuha. Wow, so proud. Tagan kay pinya, lo. Tamis kay ng pinya ha. Lamiya sa pinya, oy. Lamiya kay sa pinya. Uy, duha ka buok dagko pagyud. Oh my God! Wow! Kaya nga, anak. Ala, ayaw ilabay lang. Kalas kay kay hindi. Nung dala man ito ni mong duhabi. Gabi no. Kana iya. Kani di mo. Banda. Joheno. Tamis kay guys, pakimay na lang po. Ito nasama Kaya lang bro. Put your head on my shoulder. Sir, papet ng mangga sa. Tanan? Dili ba? Ayo punta na. Okay, kano na to na. Pauli sa balay kay si mama ganyan yaw. Labi na. Ang abono ani prostay. Sabi tayo mangga. Tamis ya. Grabe ka. Ang abono ta ni tay. Yo. Tamis biyan na. Ito yung santol doon yung CR. Tamis man to. Tapi sa custom kaya to.
Madilain mo tae. Mangga ron, manguha mig mangga ha, bira. Sir, kani may minute sa'yo. Sir, Way bayot dire, pahawa bayot dire. Basakan daw, dili kayo yung subasakan. Oh, dili na. Dili na. sige tayo. Oh, Bisa ka marathon. apa lapit? I came in like a wrecking ball. I Ginoo ko uram. Ako nalisang ni mo uram. Na, tanaw si uram ragu. Katawa lagi. Ito bugid ka ni si uram. Ay manang gusto juga ako sa baling sa asa kay. Paingon pa mauli na sila. Sus, ang usa gadalag kahoy. Para sugnod ang usa na insert dag mangga. Gadala pagpinya, pagkabaga sa naong. Ang usa, oh, kasukas lang. Oh, sus, kinuo ko oy. Pero way gibit-bit mo dakog braso pagka walay gamit. Asa ta paingon? Yab-yaboli. Uli na maligo na may kikatul kay mong lawas. Ay, ikaw naman, good. Pagkabati kikatul pudaan. Bye-bye! Bye-bye everyone. Ay sorry Dee. Gawin na tanan, huy. Agoy na award. Ako sili lang. Sige, dito kasi ang tanong, huy.